Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanano. Kumusta mga ka-listeners no? Ug karon atong ipadayon ang laisumpay ning Sigilano no nga sinuwat ni Jenny Kabidad no. Sa dili pa day akong basahon ning naipipilangan nag-comment no si Nesilis Modit Kabitin Idol oy, salamat sa uulitin. Way sa payano Nesilis Modit, salamat kayo no sa pagpaminaw. O shout out dai ko no kang Anel Bolhano. Salamat kayo idol no sa pagpaminaw no. Pag-odi ay ko nimong tagapagpaminaw dol. Okay, way sa payan dol. Salamat kayo dol no. Amping diha pirmi. Thank you kayo sa pagpaminaw. Ug sa tanan nga nagsulod ang dramahan no, labi na kang James Sabiro di ay shout out na idol no. Thank you kayo sa pagpaminaw. Sa mga drama nga gikan sa RMN drama. Thank you kayo no, mga listeners, mga followers no. O karon di ta maglangan ni ang laing sumpay ning Sugilano nga sinuwat ni Jenny Kabidad. Part 24 na ta no, mga listeners, mga followers no. Daghong sasapa. Maunang ako gusto mahibawan kung nganong hangtod ang pari gipatay man. Ma'am, ato-ato lang ha. Unsa ka na, Carding? Ako ba? Wa ko musulti sa mga pulis ini. Pero pamati ko. Bugad yun ang rason sa kriminal sa iyang pagpatay sa pari. Grabe ang iyang kasuko ini. Nganong nakasiguro man ka nga bugat ang rason sa kriminal? Tungod kay wa man ko niya hilabti, bisan nakitaan ko niya. Unsa? Paminaw na ko, Ma'am Sabrina. Pilion lang si kriminal ang iyang patyon. Mao pa. Pero doon na di rason ang maong kriminal kung nganong mipatay siya, di ba? Mausad na akong nahuna, ma'am. Pero, lisod lang tugkaron ang iyang rason. Nganong nakontra man niya ang pari? Unsa man si muna-una? Usar ka ang kriminal o daghan sila? Paminaw na ko, ma'am. Usara ka kriminal ang ipatay sa mga nangamatay o indapita. So, ngano nagasulti man ka na? Tungod kay hilom kayo ang iyang pagpatay. O butal sad kayo. Si Adila, kalit ang nawagtang. Si Padre Ramon, patay na nga nakitan. Pero guba kayo ang naong. Carding, wagid ko'y nakitaan nga mga tao sa bungtod. Ma'am, basin pa daw nga din sila si Sir Rodel. Ato na tamam na. Basin, naa sila sa sapa, paingon din sa ibabaw. Nagitas gawa sa kakahuyan. Kataas sa atong pagsubay sa sapa. Di na. Naputol na ang mga tunog nga atong gisundan ni Nindapita. Tuwag ko. Naputol na tukod. Pero, bisang ko din sa dana mga tunog. Ang pangutana, kung asa paingon ang tunog. Parang paingon man sa tungason kining maungdan. Paingon kayo sa yuta sa mga palasyo. Gusto ka loil mo. Paingon tuod sa bukid kining maong mga tunog. Sa maibong unahuna ini sa Rodel. Ato siyang sundan hangtod sa karaang bay sa mga palasyo. Oo. Ato kiniklarohon. Sir Rodel! Sir! Asa mga paingon ay! Naunsa mo to siya. Misutoy man paingon sa ibabaw. Ay naman ni si Rodel. Upang magit siya mo balik din sa bahay. Yung wasa ko'y nakita mga tao na paso-paso diya sa at mga bungtod. Ma'am! O Sabrina! Wa pa gibabalik sila si Rodel, ma'am? Wa pag yun. Kinala ako ning masusi, Carding. Dali ba ubani ko? Unsa? Magpauban ka, ma'am? Asa man ta? Sa at mga bungtod. Pero dili man tapad tuon ni Madam Mercy sa at mga bungtod. Dili mahibaw si mama nga mga tuta sa at mga bungtod kung dili ka musulti, Carding. Dali na, sunod na ako. Ma'am! Ma'am, ayaw na maglakaw, ma'am! Naon sa misutoy man, ay. Ay, ako ay sundon, ay. Sir Rodel, ay maayon nga paduol ta sa utlanan sa iyong luta o sa yuta sa mga palasyo, Sir Rodel.
Kung ano dili man mahimulo imo. Tungod kay gidili kini sa imong apuhan sukad pa sa una. Unsa man gyud ang akong apuhan lo? Isog kaayo ang imong apuhan si Rodel. Dili magani siya gusto nga may musod sa utlanan sa iyong yuta. Iyang pamusalon sa unang panahon ang musod sa iyong yuta si Rodel. Dili ka ang mahadlok lo imo. Sira ang dunay atraso sa ubang tao. Gawas pa. Dugay na maong mapanghitabo. Pero kaaway na sa imong katiguangan kanang mga palasyo sukad pa sa unang panahon. Kung doon na may mga kaaway ang akong amahan, kinahanglan magkapangayo kong pasaylo nila. Unsa? Maulang ka ng bugtong paagi nga mabayaran kong atraso ni Lolo Romero sa mga kaaway lo. Apan, doon na nila kong problema. Unsa man lo? Wa ta makaila sa ubang nasadaan ni Don Romero. Usa ka sa nasadaan ni Lolo Romero lo, di ba? Ha? Gilugan ka niyag yuta. Kamu ang tag-iyan nining dapit sa unang panahon. Busa ikaw ang unang pangayon ng pasaylo ako. Ay, Sir Rodel. Dali na. Pupadayon na tas unahan. Ay, kana. Kadapit na, maot ka na ang boundary sa iyong yuta, Sir Rodel. Naman lagi mga lubing gilin niya din yung dapita lo. Ay, ako ang gipatanom ni Don Romero niya ng maong mga lubi, Sir Rodel. Ay, isip utlanan sa yuta. Unsa? Batanon pa ko sa dihang gipugos kuniyag patanom anang mga lubiha. Mao ba? O niya, kiningdaan nga atong gisubay, paingon yun sa gawas sa inyong yuta. Dili ta maglangan lo ilmo. Mugawas ta sa among yuta. Ha? Annalisa! Annalisa! Madam? May isugo ka na ko? Hain naman ang asawa sa akong anak. Kuan, madam. May gawas man to sa bahay. Metos layo. Pugni siya. Ayaw ipatugaw ang mga daotang espiritu sa atbang nga bungtod. Madam, unsa gunay mong gipanulti? Wa ka ba makasabot sa akong gisulti? Naklaruan to. Binisaya man to. Matod ko, badlunga ng asawa sa akong anak. Ayaw siyang pasabo ka sa mga daotang espiritu kay ako'y pahimungtan nila. Ngano nakasulti makaanak, madam? May kasuko ang mga demonyo sa tanang nagpakasal ni Inimbaya. Kapila na ba nako balik-balika og sulti? Nganong dili man gihapon mo makasabot? Dili lagi gusto ang mga espiritu ni ining dapita nga dunay magminyo din he. Ug unsa may rason, madam? Ug ano nangutana pa man ka? Kang kinsa mang espiritu ang dili mo sugot na magpaduol sila si Ma'am Sabrina sa yuta sa atbang. Ayaw na pangutana. Busa tumana na lang ang ako gusto. Dakaw, apasa tong babay. Kung dili ka gusto nga may daotang mahitabo sa usa sa mga nagpuyo dinhi, apasa si Sabrina. Lakaw na! Diyan na gito sa plano lo. Ako may baan yung akong gibuhat. Ay, Sir Rodel. Dali na. Tas, Manggawas na ta rin sa utlanan lo. ay, ikaw ang masunod, Sir Rodel. Tanaw na to kung unsa gyud mahitabo kung mulabang tanian ang utlanan sa mga yuta. Ay! Hapa! Sir Rodel, hapa! Ay! Unsa man to? Ay, kalit lang nga. Doon ay buto sa armas. Noel mo! Ay, Sir Rodel, mamalik na ta sa atong agi, sir. Dili! Ito, ano, sir? Di lagi kita palabngon sa laing ng tiya, sir. Kinsa ka man gusto mo babag sa among paglabang! Ay, Sir Rodel, marang tayo nag-alan ini, sir. Di ta mo surrender lo. Hangtod nga makita ta ang kamatuoran lo. Papalo! Carding, tanawa ang palibot.
Uy, nakita ang Sabrina. Gusto gid ang akong pangagpas. Wa na sila dinhi. Wabitaw sila, no? Pero, sigurado magid ko nga dinhi sila. Pero hain man sila. Wa sila dinhi. Oh, Uy, buto sa armas pangidron. pangitaon ta sila si Rodel. Dali, Carding. Unsa? Unsa nang nasa yuta? Hay no. Kanagod, oh! Uy, hala. Papanya man na. Panyo bitong nga puti. Kang kinsa kaning panyo nga puti. Oh, may dugo man niya. Pero nagbago pa nga panyo. Purita na, Carding. Ato ng dead one. Basi kang lulo na. Ma'am, dili pa ni kang si Rodel? Dili. Dili ganahan og puti nga panyo nga akong bana, Carding. Ato na ning dadun. Dadun sa ning mong panyo. Tawag yun. Rodel! Rodel! Bakit tingali si Sir din ma'am? Oh, Nasa kasbugto ng buto, ma'am. oh, yun. Unsa ka itong buto, ha? Mura ba buto sa armas, ma'am Sabrina? Rodel! Rodel! Sir! Si Rodel! Rodel! Sir! Dagan, Noel mo! Dagan! Salbahe siya! Noel mo! Naligid sa Noel mo! Kunin sa ko magalo! Kailangan naman magpalayot na dinilo! Masilo ako, lo. Kanaangin noon kasi kung gibuhat, lo. Dili pa Rodel, batong panaglain ang kasalanan. Ano yung tas na kong daan mo, Agilo? Di na mo agi sa sapa. Mingaw naman. Wa na ang buto. Ma'am Sabrina, mamalik na lang ka sa dakong bay. Ayaw sa Carding. Kinahalang makit-anta si Rodel. Nabalaka ko tungod sa buto. Mingaw naman sabi mo. Maulit lang kita, ma'am, eh. Kay, nagkaaw pang adlaw. Ayaw sa Carding. Carding, tanawa. Mga tunog na. Gusto ko, mga tunglos tao. Sapatos sa lalaki. Uktuan ni paingon sa sapa. Carding, atong subayon ang mga tunog. Unsa? Dali na, Carding. Dali. Ma'am Sabrina, balikin na rin, ma'am, oy. Ilalata mo na sa sapa, ma'am. Murigidangat. Di mo patuo, ma'am, oy. Patuoin tao na ako, ma'am, oy. Ayaw pagduol diya sa sapa, ma'am. Padaong naman ang sapatay nga busay. Dali, Carding. Unsa ka ba? Tuwa ba ingon sa sapa ang mga tunog? Dali. Unsa? Inaunsa naman ni si Ma'am Sabrina, uy. Di man mahadlok. Duha ka tunog din nagpaingon sa sapa. Ma'am, Sabrina. Ma'am, di lang tamang lahaw sa sapa, ma'am, ay. Carding, nagtuo ko nga tunog kini ni Rodel o giluluel mo. Bisat kung tunog pa na nila, ma'am. Wala sa tingali sila din sa sapa, uy, kay. Mingaw naman. Mamamalik lang sa agi, ma'am, na, kay. Ang adlaw, nagkasawap. Dili, Carding. Pagdali hinuon diha. Doon lang ta sa sapa. Mamalik na dayon ta. Dali na. Rodel! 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 Ako'y wala ko na yun. Miso tayo naman doon sa dulhog. Masigasyam kami ani ron di sa sapa sa banlot. Ma'am! Mamauli na ta, mamoy! Nanindog na akong gabalibo, mamo! Ma'am! Uy, nahilo man siyang Sabrina. Ma'am! Oh, Sabrina! Ma'am Sabrina! Ma'am! Ma'am! Haloy! Ma'am, dili naman na siyang tubag. Uy, ma'am! Uy, ma'am! Ma'am! Nagkatuol naman ko sa sapa. Uy, ma'am! Ma'am! Ma'am Sabrina! Ma'am! Lo, gurit og maayos akong bukton. Doon na lang ta sabay. Mamahumay una na si Rodel. Bisakit ang akong tiil mo. Nalisa.
Pasaylo agad ko, ha. Ang gidahati ka na itong napita. Wa ka makasasa. Wa ka bagid makakita kung kinsa na namusil na to, no? Wa, nagtuo nga. Itago lang ang namusil nato. Dugay naman unta ang panahon nga milabay, pero wa ko magtuo nga doon naghihapoy nagbantay sa maong utlanan. Ang mga sumusunod tingali sa palasyo ang nagbantay sa utlanan, lo. Pero wa na may sumusunod ang mga palasyo. Silang tanan, pulos na patay. Unsa? Mao ka na ang akong napalitaan. Si Ignacio Palacio gipatay. Ang iyang asawa nga si Clara gipatay usab. Ang iya ding anak, lo. Wa sila'y anak. Unsa? Maulang anak ang akong nahibawan. Pero, kung wa na'y sumusunod ang mga palasyo, kinsa may namusil na to, lo? Ang gipabantay tingali silang bae. Hapit na mo sa pangadlaw, lo. Dali. Mulaw sa tasabay. Ma'am! Ma'am Sabrina! Ma'am! Hapit na mong gabi, ma'am. Kain man ka, ma'am. Paano may singgit man ka? Ma'am Sabrina! Ay, namunsa naman eh. Tangiyo ka din sa sapaw. Ma'am! Ma'am Sabrina! Ay! Kain lagi taon, ma'am, ay! Ma'am! Unsa man ang nagputi? Ang panyong puti man niya. Nakita ni Ma'am Sabrina sa ibabaw. Ma'am Sabrina! Ma'am! Sabrina! Annalisa! Naon sa manas lolo? Ngano imo man nagiagak? Lingko din, lo. Lo! Sir Rodel, di mo gikan. Dito mi sa utlanan sa yuta sa banot. Ug sa mga palasyo. Ay, kuhain ko usa ka. Ay, bading tubig, ana. Maghimasa ko, aray. Sige, lo. Hain man si Sabrina, ana. May gawa siya kanina sa bahay, sir. Apan akong gipangita kay gisugo magugong Madam Mercy. Pero wa man siya sluyo. Hain man ka din si Sabrina. Agay! Ma'am! Ma'am Sabrina! Tingog yung taon, ma'am. Ay, aray. Naunsa man ka, ma'am, ha? Anong kalit man kang kating-ik niya? O yan, nihilo man ka? Ma'am Sabrina! Ma'am! Mingit-ngit na kita. Pero wa pa si Sabrina. Wasap si Manay Karting. Basin silang duha ang nilakaw, sir. Usa man din natabo din samtang wa ko. Kuan, sir. Dinhira man to siya sa silong. Unyang imong mama, may kalit og sugo na ako nga pugnan si Ma'am Sabrina sa pagtunob sa at mga bungtod. Unsa? Unya, mauto. Akong gipangita si Ma'am Sabrina pero wa man sila dinhi. Kahig o ka ng asawa mo, Rodel. Giingnan ko na siya nga dili mo tunog sa atbang nga bungtod. Pero mo tunog yun siya dito. Ano may bawa masab ka nga miadto sa spikas bungtod ba? Nalantawan nako siya sa bintana. Nagsigi og lantaw sa atbang nga bungtod. Unsa? Pero akong gilantaw ang atbang nga bungtod. Wa man siya dito. Ana, kuhay ko flashlight. Sige, sir. Mauna kini ang akong giingon kanhimo, Rodel. Dili ta makabaton og kalinaw din his ato tungod kay nagminyo ka. Mahimo ba, ma? Muhilom ka? Higo lang ko may pahimang noon nimo. Unya pahilomon ko nimo. Kung may mahitapusin mong asawa, ikaw ang sadan. Ma!
Sir Rodel? Sir, merong flashlight, sir, oh. Oh, asa man ka? Pagitaon ko si Sabrina, ma. Alakaw, magita O kung imo makitaan, gapusa na ha? Gapusa na din hisbay! Diyan na mo, ma. Pagbantay sa mga daotang espiritu, Rodel! Lakaw, Annalisa, uban ni si Rodel. Ha? Ikaw may makakita og demonyo. Malikay ni mo sa mga daotang espiritu si Rodel. Lakaw na! Ganong misiga pa man ang mata ni mo diha, Ana? Oh, oo, madam. Ay, pagdaog flashlight, Ana. Ay, pastilan! Ganon dili man sila mamati na ako, Elmo? Madam, hatag ko na sila. Dili na sila mga bata nga musunod lang sa gusto mong ipabuhat nila. Pero ang kagahi sa ilang mga ang makaingon nga madisgrasya sila. Madam, may ipangutana ko nimo. Ah, unsa man kada? Nakahingumdum ka ba ba sa mga nahitabo sa utlanan sa yuta sa banlot ug sa yuta sa mga palasyo? Oh. Palasyo? O, madam, Nganong naghisgot man kaan ang mga palasyo? ayaw nagkahadlok, madam. Utrosan ng pamilya ha! Mga demonyo na sila! Nahinumdum pa ba ka kung kinsa ang nagpatay nila? Oh. Patay? Ah! Ayaw na kong hisguti ang mga patay, Ilmo! Gipulan na kong pamati ang mga patay! Madam, Wala laing balita ni ining dapita. Pulos na lang patay. madam, ay kalimti lang ang akong gisulti. So man ako pagikalimot ka nakabati naman ko. Kanang mga palasyo. Mao ka na silang... Madam? Madam, hindi nga nung kalit magagkahilom, ha? Madam? Hain naman to, Rodel. Ha? Hain na tong akong anak. Madam, may nakaw si Rodel. Iyang gipangita si Sabrina. May badlunga sila. Ayaw sila paadtua sa Pikasbay. Ha? Masuko ang mga daotang espiritu dito kung may mutunob sa kasa Albor Uno. Nahinumdum ka na sa unang bay, madam. Paghitaas sila, papaulia ang mga bata. Ha? Sabrina! Sabrina! Gitnik na speakers bumtod. Sabrina! Karding! Sabrina! Sabrina! Oh. Anong miapas man ka din, Ana? Gipaapas ko ni Madam Mercy din, sir. Iyak ang gipaubanan. Sabrina! Ma'am Sabrina! Ma'am! Sabrina! Hain man ka ni si Ma'am Sabrina, oy. Ngit-ngit naman din sa sapa. Sabrina! Ma'am Sabrina! Bakit ka, Sabrina? Sabrina! Buting ko ba ni... Sabrina! Ni Ana og si Rodel. Nangita na tala na mo. Sabrina! Karding! Ma'am Sabrina! Sabrina! Manay Carding! Sir! Tiara ko! Manay Carding! Ay, salamat. Salamat kami apas taon mo. Ay, si Sabrina Karding. Kalit man siyang nawa, sir. Usa mong itabo ang nawa mo si Sabrina? May apas mi ninyo din ni ganina. Hayag pangadlaw niya. Kalit lang mi nga nakabatik buto-buto sa layo niya. Nakakita mi og panyo. Si Ma'am Sabrina nakakita ining mong panyo diya sa yuta. Kung kinsa man ang panyo. Wami kay baw. Napulitan na ni Ma'am Sabrina diha sa yuta. Nya, nakakita siya tunog paingon sa sapa. Yang gisubay. Unsa? May ato sa sapa si Sabrina? Oo, sir. Og ako siya gusundan. Apan, nabatin lang na ako, sir, nga misinggit siya. Unya, nawa na si Ma'am Sabrina. Dili!
Di mahimong mawa si Sabrina. Di man siyang dapita mawa. Dito sa dool sa pa, sir. Pero, wala naman siya dito. Wala siya dito. Pagdali mo. Ato siyang pagitangon sa sapa. Sir! Sir Rodel, pagbantay! Basin maligid ka! Dali, ana. Sundan na to si Sir Rodel. Dili mahibaw magabihan ang mga bata sa gawas kay delikado na kayo ang panahon karon. Madam, hindi na mga bata siya Sila sa naman Rodel. ko nagpasidaan ninyo. Nga inigtikyop na garis kang ngit-ngit kinala mahipos na ang mga bata. Wa na'y magdagandagan nila des gawas. Pero dili yun mo magkasabot. O saman, ganahan yun mo nga dagiton sila sa mga daotang tao. Madam, Gubot na karon ang panahon. Daghan ang gubat. Gubat sa tao, batok sa daotang espiritu. Ug wa tay dag-anan sa daotang espiritu. di naman siya kumikabati siyang isulti. Mao na nga dili ganahan si Papa Romero nimo Filimon. Kay pasagdan man lang nimo mga batang magdagandagan sa gawas. Aun sa bangka, wala kay laing mabuhat gawas sa paghinuktok. Pakitaan na si Padre Ramon. Nayabag na sabing sinultihan ni Madam Mercy. Sabrina! Sabrina! Ma'am! Ma'am Sabrina! Dinhi ba gyud siya dapita mawa karning? Oo, lagi, sir. Dili siya nawa. Basta katapusan akong nabati nga, misinggit yun siya. Unsa magkay tabo ni Sabrina? Sir! Hindi ako tingali sa ining dapita. Sabrina! Ma'am! Sabrina! Sabrina! Hain ka! Ma'am! Sir, kinahanglan magpatabang na tas mga pulis sa pagpangita ni Ma'am Sabrina. Sawa pa daw ito mahitabo niya. Lakaw kalding. Adto sa lungsod. Panawag og tabang ato. Oo, sir. Sir Del, maayo tingali nga mapahuway lang una tas pagpangita ni Ma'am Sabrina. Natuyok naman ko na ito maayo ning bahin sa sapa. Pahuway na lang, Ana. Ako na rin mangita ni una ni Sabrina. Sabrina! Uwa ka to siya maligid sa sapa. Walang untay daw tang nahitabo sa kong asawa. Walang unta. Sabrina! Ay naman si Ana. Ana! Wa pa man sila mauli, Madam. Usay wa pa mauli. Kay hain man day sila. Nangita ni Ma'am Sabrina. Gabi pa sila nangita og wa pa sila mabalik hangtod karon. Unsa? Nangita sila kang Sabrina? Lo? Madam? Wa pa ba mauli si Ma'am Sabrina? Wa pa man. Muwa doon ako sa lungsod, lo. Madam, magpatabang na kuno mi sa pulis sa pagpangita ni Ma'am Sabrina. Unsa? Nawagtang ang asawa sa akong anak? Oo, madam. Mulakaw na ako. Hain magid ka si Sabrina. Kanuwa man siya din eh. Sir Del, basin to ana sa bahay si Ma'am Sabrina. Pero kung tuwa pa siya sa bahay, ibalik unta si Carding ano pa'y bawon ta. Gusto ka. Nahandlo ko, Ana. Unsa gikadlukan mo, Sir Del? Nahandlo ko nga doon ay nautang na itabo ni Sabrina. Unsa? Mauna. Ganun isunod pa man yun siya na ako dinding napita. Sir, kung mabalik man gani si Ma'am Sabrina, ayaw na gid siya pataaka ng dapita. Sabrina! Sa maning dapita.
ko ining payag. Saning dapita. Kay kasakit sa kong o. Unsa ning akong o. Saning gipurong sa kong o. Marami niya. Sabot. Dahon sa bayabas. Kikipurungan ko panapton nga may dahon sa bayabas. Anong naabot ko din eh? Sa manigapita. Nihagi ko sa bayag sa ibabaw sa bungtod. Saan ni pagkahitabo Anong agay kasakit sa kuntil. Agay, dilisat may tabong maabot ko din eh kung way nagdaan ako. Sa manigapita, kang kinsa ng bayag nga akong gikatulgan. Lo, Sir Rodel. papa mabalik din si Sabrina, Lo. Waan, sir. Sir Rodel, maganda mo na ko gatong pamahaw. Loel mo, gisundan daitan ni Sabrina og Karding. Apan kalit lang nawa sa sapa si Sabrina. Unya, unsa na? May resulta na ang kagahi sa inyong mga o. Ma, Di ba gipasidanan ko na kamong tanan nga dili na kamong mutunob anang dapita labi na sa sapa? Pero mga gahi yung kayo mong o. Di tanawa karon og naon sa nang imong asawa. ma, ayaw na ng pangasaba. Kinahanglan makita si Sabrina. Mag-ilison ako. Ha? Wa mo'y nag-anan sa mga daotang espiritu, Rodel. Dili sila mahimong patyon pinaagi sa armas. Mga pag-ampo lang ang imong ikabato kanila. Madam, kalma na. Utro ka pa! Tiguan ka naman unta. Ikaw unta ang angay mo pahimangno sa mga bata nga magpalayo sila sa kayo. Pero sa ba imong gihimo? Wa! Elmo. Ang mga kalag na sa mga kriminal ang mikuha ka, Sabrina. Mamatay na usab si Sabrina! Saan naman yung dapita? Asa man ba yung unigdahan nga akong gisway? Ang saba. Karang saba. Rodel! Pangita ako, Rodel! Rodel! Sir! Sir Rodel! Karding, Sir! Sir! Tuwa na ang mga tanod, sir. Naglugsong na sa sapa. Naglugsong na sila. dali Karding. Gihanta ang mga pulis sa dapit din mawa si Sabrina. Sir, kuhan ba? Nya, usaw ito mga tanod. Ato ko yugan? Kaon una, Rodel. Kay dili ka magkalahutay sa pagpangita sa badlungon mong asawa kung dili ka mukaon. Ma, Nagkaon una. Ma'am Sabrina! Ma'am! Sabrina! Hain ka! Sabrina! Ma'am Sabrina! Ma'am Sabrina! Sabrina! Ardo mo rito, Tabita! Magpungguhag ka! Hain magid ka si Sabrina. Ayaw lang kag-all, sir. Mituo ko nga, makita na nato si Ma'am Sabrina. Pero nga nung waman din siya din sa sapa. Dili naman siya mawa, di ba? O, sige na akong nahibudngan, sir. Kinahanglan nato makita si Sabrina. Siya ba? Bye-bye, mga Oh, hain naman ang imong asawa, Rodel. Oh, nga numihilag man ka? Asa man? May dauta na bang nahitabo sa imong asawa? Patay na ba si Sabrina? Ano ba? Rodel! Imo kong gisingkahan, Rodel? Nasuko ka na ako? Wa ko masuko ni mo, ma. Pero di na ko gusto ka maghisgot ka nga patay na si Sabrina. Dili siya patay. Buhi siya. O kinahanglan pangitaon ko siya. Ug asa man imo
nimo siya pangitaon. Nga gilamoy naman siya sa daotang espiritu, Rodel. Gusto na lagi, ma! Di ka mo patuo. Gikuha na sa mga daotang espiritu ang imong asawa. Sabrina, hangin ka man karon. Nakamatngon na siya. Hain ko. Niya ka sa ospital, ma'am. Ayaw paglihok. Medyo delikado pang imong kahimtang. Unsa di ko? Ang doktor na amo pasabot nimo, ma'am. Pahuway lang una. Si Rodel. Tao ka si Rodel. Pahibaw ang akong bana. Rodel? Sir Rodel, may balik ka ang mga tao aron. Mangita ni Ma'am Sabrina. Kaon una. Sir, gibati ko nga buhi ra gid si Ma'am Sabrina. Tinuod ka nga doon na demonyo ka ng sapa sa bandot, ana. Ha? Tinuod ka ang gisulti ni mama nga may daot ng espiritu diha. Oh, Sir Rodel. Ana! Atuon ko na si Mama nimo, sir. Tumagaran ng cellphone na nagsigig tingog, be, kay saba kayo. Cellphone? May nanawag. Hain ang cellphone. Sir Rodel. Sir. Niyari mo cellphone. Number? Kinsa man kini nanawag? Hello? Hospital? Gano'n kahit po ba ni? Sabrina! Salamat ka nakitaan ka na. Sabrina! Magnawa na ka na ako. Ayaw na paghilak. Yan ako. Sorry. Sorry, Rodel. Sorry sa unsa. Sorry nga. Sabrina, ayaw paghilak. Huwag kay sa. Bigyan mo sa nga may apas ka. Pero ang atong baby. Say, baby. Wa ko may ibaw. Mabdos di ay ko. Ug nakuha siya. Dili. Kaluoy. Kaluoy sa atong baby. No. Sir Rodel. Niyan ang mga gamit ni Ma'am Sabrina, sir. Sir, may nahitabo pa ni Ma'am Sabrina? Maprusti siya. Unsa? May umaabot ang tanig anak. Pero nakuha. Ginoo ko. Unsa magkadaing nahitabo, sir? Di pa na ako ikasulti ang tarong si Sabrina. Nakapokus pa siya sa iyong unang sa among baby nga. Nakuha. Kaanugon sa? Gusto si mama. Magdaog kamatay ka ng sapa sa banlot. Sir Rodel. Ako ka nang ipakural. Aron man makatunog na ng dapita. Pisan kita. Unsa? Mabdos di ay si Ma'am Sabrina? Ug nakuha kini? Mao na man, uy. Kaanugon po sa bata, uy. Kung sa kaanogon sa bata. Ha? Ay, Anong nagisgot magkamog bata? Behind na ba si Rodel? Tuwa pa sa hospital si Sir Rodel, madam. Giatiman pa si Ma'am Sabrina. Oh, buhi gyud ay siya. Luwas na siya, madam. Pero nawagtang sa bang imong apo. Apo? Usay buot mong ipasabot, ana. Mabdo si Ma'am Sabrina, Ma'am Mercy. Og nakuhaan siya. Unsa? Aw, mao na day resulta sa mga taong kiat. Dili man makabaong mo amping. Kung nagpuyo pa siya dinis bay, waunta siya makuhai. Iyang gipatay ang iyang anak, ang akong apo. Madam Mercy. Ana, kutawi ko og Diyos. Galit kong giuhaw. Ha? Usay ha! Ngano bisig ka madayon ng imong mga bata? Kutawi ko og kape. Unsa man gyud, madam? Juice o kape? Diyos og kape. Ha? Sabrina, ikutawan ti kagatas. Sorry kid kayo, Rodel, ha? Sabrina, pagbuot sa Ginoo nga may tabo kini sa atong anak. Dili, Rodel. Sabrina. Pagbuot kini sa demonyo. Sabrina. Ug sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad.
daghong sasaka. Pupalihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.